ingon siya diya ang mula hutay hantod sa katapusan mamaluwas. So karon og magpaluya-luya ta, no? Karon og magpahina-hina ta, moingon ta susmurag na jutay kami, no? Or na unsa pa diha nga mga kaluya ang ato ang pasibangod nga tustubangan sa Dios, no? Dili man nato guro mapasibangod nga nagluya ko kay tungod nga nagjutay kami or nagluya ko kay amo na. Dili nato na ipasibangod tungod nga aman usa na to ka obligasyon gid gali kita gali nga mga tao diri sa kalibutan, aduna gid tay obligasyon, no? Aduna tay obligasyon diha sa Dios no mga kaigsunan. Amen. Amen. Aduna gid tay obligasyon kay ang tanan nga ari sa aton nagikan man sa Dios. Di obligasyon ginaton nga pasalamatan ang Ginoo. Unsaon na to pagpasalamat sa Dios? Pinaagi lamang sa aton pagpamati sa iya nga mga balaan nga mga pulo. Amen. Amen. No? Ato gina nga obligasyon. Pasalamatan nato ang Ginoo. Ginoo, salamat nga imo kong gitagaan sing mayong lawas, no? Di ba nga magpasalamat gid ka sa Ginoo nga pagbugtaw nimo gani sa aga. Pasalamat ka nga mayo imong pamatyag, pagsik imong lawas, wala kay gibati sa imong lawas, aduna kay mga ginagawi, di ba magpasalamat ka? No? Pasalamatan nato ang Dios. Mao usab po na sa ato ang pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Ang kining pagpatalingog nato sa pulong sa Ginoo, pagpamati nato ng mga kaigsunan ko kang Kristo, nagpasalamat kita sa Dios, no? Nga kita usab gitagaan pa sa Dios sing taas nga kinabuhi nga makalihok pa diri sa ibabaw sa kalibutan, no? Nganong gitagaan pa kita sing taas nga kinabuhi? Tungod kay aduna patay mga obligasyon nga gipabuhat sa Dios. Ano nga mga obligasyon ang gipabuhat sa Ginoo? Matud pa sa atong gibasa gina sa Juan kapitulo 24, ingon siya, lakaw kamo og iwali ang may balita ngadto sa mga tao, pabiyaa ang mga tao sa ilang mga sala, no mga kaigsunan ko kang Kristo. Mao kana ang gisugo sa Dios, dili lang kay sili nga si ministro or si kinsa ang gisugo sa Dios, kundi kita tanan obligasyon nato na tanan nga gisugo ta sa Dios. Kay ang ari sa aton nagikan man sa Dios no mga kaigsunan ko kang Kristo. Sa diha nga imong pagabuhaton kana og imo nang pagasundon ang pulong ni Ginoong Kristo o gisugo ni Ginoong Kristo sa matag usa kaninyo kanato, pag-abot sa kapanahunan ingon si Ginoong Kristo, kamo ang makapungko sa gihatag og gitigana sa Dios nga trono og purong-purong sa matag usa kaninyo nga mao ang kabuhi nga walay katapusan no mga kaigsunan ko kang Kristo. Mao na siya kanami ang pangako o gisaad sa Dios sa matag usa kaninyo ug kanatong tanan no mga kaigsunan. No, dili basta-basta ang gisaad sa Dios sa matag usa kanato, no? Ang atong madawat, ang atong suhol mao ang kabuhi nga walay katapusan, no? So sa diri karon no mga kaigsunan ko kang Kristo,